kumon nga kanunay madumog. Kung dili tagsa ra kay madumog nato ning misteryo sa kinabuhi sa tao. Busa patumong lang ang atong nauna aron sa tuyong nga masayod ta ug unsa ikabubuton sa Ginoo tali nato nga mga tao, no? Busa nini nga misteryos kinabuhi sa tao. Inon ta lang nga ang atong edadon wala na kapareha. Dunay mga gulang-gulang na, dunay mga bata-bata pa, doon na paghihangtong na gyud ang atong edad. Busa nakaingon ta nga nakapangutanan na bata sa atong kaugalingon nga nung nabuhi ta nining kalibutana. O kung sa may katuyuan sa pagkabuhi sa tao nining panahon na. Busa nagisgot nga nganong nabuhi ka nining kalibutana o kung sa may tuyo sa kinabuhi sa tao. Bisan unsa pa ang imong pagkatawhanan o bisan unsa pa imong profesyon, moyon yun ka nga sama sa kalaghanan ning pipila ka nga butang. Busa ako nang isgutan ining upat ka mga butang. Dili makatagbaw sa tao ang salapit kon kwarta. Ngano man